May gitistingan sa among bag-ong air fryer dire kung crispy ba ni among pork chop. Dere. Oh, agoy, crispy gani, kagubkog gani. Mo ni among ginakaon most of the days basta naiburo sa walay. Pork chop, puto, rice, kapayas, kaning dinuguan usaya ni pero ako ray mokaon na ni. Tistingan daw niya kagubkog ang gigagawa no, air fryer. Lo. Tistingan taning mura maglitson. Lo. Butana kayo eh. Bukog may ihatag. Grabe. Kani may fighter nga combo. Lo, saan unahan? Ika ni Shopee? Panda. Yan. Lo, kagit mo. Lo, Monday. Suga sa ulan eh. Pero why makapugong sa kong pag-deliver ani kay kayan kuning ulan ana-ana. Ana-ana ba? Salamat. Inita sa panahon karon. Kabalo ka unsay nindot kanon basta init ang panahon. Unsa man? Manggustiki rice. Awan man palit sa verdant. Naapo siya manggustiki rice oh. Naapo ko. Gigit ko palupi ko. Grabe inita sa panahon karon eh. Manggustiki rice na mod. Kani isog ko. Mo ice cream eh? Anong mura man ice cream? Sabi gabot na eh. Nangyari sa galaway si kasuya sa kuha. Wag siya kapugong. Order kita sa Birdan. Sayang man. Ala, grabe si Mod eh. Ini ang paborito ng earring oh. Si Gri. Ngita kita sa kuha oh. Mo na akong meow.